guys, ready na ni pauli. Oh, blaster na ang mga chicharon para sa mga mukha ng chicharon. Guys, before mo uli, mga unsa ta? Empanada. Hello guys, naami diri karon sa Rizal Shrine. Pero ang among tumong gid diri mao ang ice cream na raw. Guys, second time around amo na palit abot mig another ticket. Kaya mo lagi ning kuano ng Fantasyland. Iduha ka adlaw. Awang gipakyaw og duha kadlaw para di sulit gid ba? Sulit kayo. Guys, malas, yulan. Mo ang update karon kay gabiing puno kayo midri kay nga basa sa ulan. So karon mingaw na kayo. So gaulat na lang ni nga mo eksakto alas 2 mo open ang Fantasyland. Guys, kasulod mi. Finally, ikaduhang adlaw diari sa Fantasyland. Wow. So, mingaw pa kayo. Kami pa una. Guys, nakita di ali karon si Zimmerman ya. Parang sa nakita tanaw. Kido. Guys, second time kido na to. Ulo na. Iba yung landi. Kami guys sa waiting area. Welcome sa Snow World. Siyempre, bugnaw kayo, bisan ka gawa sa diri, bugnaw. Negative 10, negative 10, ano? Negative 10. Sabi na bugnaw. Okay ra. Guys, bali na may exam
Zamboanga City na human nagid ang mga biyahe. Human nagid ang mga laag eh. Grabe nga laag. Guys, manihapon tanagan mi diri karon sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Lipa uli namin niya. Sige daw nag-drive to Kapoy pa kayo.